Ang munyika ninday, bago kayo. Gikan na siya sa baha. Dito sa village sa Villa Rosa. Ano to basta. Dito misliloan katong subdivision. Kaning munyika ni sanan. Porting hugawa ani karon kay parehag naon inday akong ipunit parehag lang naon. Aya. Nawa. Nakakuha pa jud kog nani dito ni sa baha pero wala ni siya nasudlig tubig. Kanang kuan siya ba unsa nga ni? Bag-o pa. Premium. Ano siya di? Berry. Di ko bambasa ning uban na. Basta mauna na siya guys. Ay, ang among gikuan kanang strawberry kani ba? Ito. Wow, lami kay strawberry ayo. Mura gani siya gibuhat. Muragami ba? Yang ganahan ako ani niya kaning sa kaning itom, kani ba kaning berry. Lami ang berry kani. Ganahan ko ani kaning murag kugmo. Kani ganahan ko ani. Aslom? Di na aslom mo Gihatag ni kung kuan lapok man iyang sudlanan. Nya kabaw bekas mga dato kay arte kaayo. Arte biyang dato. Di mo kaonog ko nang nahugaw na ang iyang kaning sudlanan lapok. Lapok bang diri dia. Pero ang sud wala basa uga kayo Lami sad ni siya strawberry. Unsa gani nga ani guys? Research ni nako sa Google. Barato raman ni. Fresh meal. Ya kani siya. Kinuha nako sa baha nya akong gilabhan. Nawa. Parehag naong ni Inday Mimin sa pares lang naong. Liling. Ay, Andre na pangus ay dagma. Yung sa kanyang ilong. Ngayon, ito pang asa sa atat gawas. Ito speakers kwarto. Parehag lang. Jalahan ko sa munyika guys kaya ano. Ang yang hugaw guys, lapok siya. Lapok gid siya ba? Nya. Gisud siya og kanang karton kang plastic pero hugaw siya. Nung nasudlan siya sa kuan ba, nasudlan jud siya tubig ba yan lapok. Ako ni siyang kuha kan ibog ko. Kay ano? Kuha na ko sa baha. Nya namo toy babae ba ni anak ko nga. Ati ako na natibi siya. Ukwa aday kay may pa imo nang labhan day. Kay makuan pa na mapuslan pa ng munyika. Kay na siya. Sa ako man ng anak nya. Di naman kumukuan anak kay hugaw man subdivision ba ilaha. Subdivision kay Portillo daghan naglapok lang balay. Parehag naong Inday. Aday. Priyom nong do. Ya, humot kayo kay Ginoo. Pag human ako glabaan ni ginaunihan ako. Matas dagabi aman bi. Matas dagabi. Nakaon siya to kung gikuan Kaon siya to kung gikuan kaon sa kuan ni. Ami man siya. Strawberry ba? Mana? Yan lang itong babae. Kuhaan na day, inyo na kay kala siya. Kaya kanang makaon, lami man ang makaon. Pag kuhaan ko nun sa lawas. Pag diet. Namian siya. Marami sa kindi good. Mura siya kindi. Ang akong ganahan ani niya ang kaling itom. Kaling ganahan ko ani itom. Kani siyang kaning usa murag pasas kaning puwa
Ang puwa kay murag pasas niya kani siya kay mura siya Ni. kana ganing gipauga. Ni. Giuga gani siya nga prutas. Lami siya. Talungan na yung bibi. Na. Pasakyas bibi nasa siya tarak-tarak. Andre! Ipakita yung tarak-tarak, Andre. Aman. Hindi, pasakyas tarak-tarak. Nasa siya tarak-tarak. Kinuha sa nana mo dito. Kinuha na na mo. Tarak-tarak. Tarak-tarak. Ari, bi, dali, butang nirik tarak-tarak, bi. Nasa tarak-tarak, sakto ra niya. Nasa siya pink nga tarak-tarak. Amang pink nga tarak-tarak, day. Asa to sa tarak-tarak, day. Asa. Kuha ko no, day. Kuha, day. Kuha tarak-tarak ko sa, day. Na, yung tarak-tarak ko. Kayong tarak-tarak. Hindi, pimins, eh. Yung tarak-tarak. Gikan na dito sa bili. Sa kanang kuhaan, sa mga dato. Kung ikuha. Nana na siya, guys. Namin mong bibi. Buta na dito. Buta na nataktarak ito. Buta na taktarak ko. Ang bibi, pasakya mong bibi. Ha? Pasakya mong bibi, ha? Bibi, aman bibi. No, kada bibi. Parehag na akong hindi means ang buhat munyika. Ako ginang yun noon nagkuha dito. Ako yung ipangayo kay tuwan man. Labhan ako na ni hayag. Mura nagbag-o color. Na. Nday.